Minahal nga mga igsuon diha kang Kristo. Kini ang ikaapat nga sesyon sa serye sa sermon nga impyerno. Sa miaging sesyon nakigsulti ko ninyo bahin sa kaluwasan pinaagi sa paghukom sa konsensya. Sa kaso sa mga nangamatay nga wala makadungog sa ebanghelyo, dili tinuod nga silang tanan mahulog sa impyerno tungod lang kay wala sila modawat sa Ginoo. Kadtong uban kanila nga adunay maayong mga konsensya, maluwas sumala sa ilang konsensya. Ang Diyos na ibalo pag-ayo sa sulod sa kasing-kasing sa matag tao. Kung nakadungog pa sila sa ebanghelyo, gidawat unta nila ang Ginoo ug nagkinabuhi sa maayong pagtuo. Mao nga giluwas sila sa Dios. Ang laing kaso diin ang paghukom sa konsensya ang gigamit kay mao ang kaso sa gagmay nga mga bata nga namatay sa sayo kaayo nga mga yugto sa ilang kinabuhi ug dili makadawat sa Ginoo uban sa ilang kabubuton. Sa miaging sesyon, nakigsulti ko ninyo bahin sa mga fetus nga 5 ka bulan ang edad o ubos pa. Hangtod sa 5 ka bulan, ang usa ka espiritu wala pa gihatag sa fetus. Mao nga dili nato hisgutan ang ilang kaluwasan. Sama ra sila sa mga mananap nga adunay lawas ug kalag apan wala pa espiritu. Mao nga mawala ra sila sa higayon nga maputol ang ilang mga kinabuhi. Apan gikan sa ikaunom nga bulan, usa ka espiritu ang gihatag sa fetus ug ang kahimtang ani karon medyo lahi. Bisag mamatay sila ingong fetus, ang espiritu niini kinahanglang moadto sa langit o sa impyerno. Sa kini nga sesyon, magpadayon kita sa pagkat-on mahitungod sa mga sumbanan sa kaluwasan sumala sa edad. Pinaagi sa pagtan-aw nga adunay lain-laing mga sumbanan sa kaluwasan sumala sa edad, atong mabati ang hustisya ug gugma sa Dios nga Amahan. Sa pagpaminaw niini nga mensahe, nang hinaot ko nga mabati nimo pag-ayo ang gugma sa Dios nga nag-abli sa halapad nga ganghaan sa kaluwasan. Labi na pinaagi niini nga mensahe, naghinaot ko nga kadtong mga ginikanan nga adunay gagmay nga mga bata makakuha og dugang nga kusog alang sa pagpadako sa inyong mga anak. Minahal nga mga kaigsuunan diha kang Kristo. Pag-adto sa ikaunom nga bulan, usa ka espiritu ang gihatag sa usa ka fetus. Ang espiritu gihatag apan ang fetus wala pa makasabot sa bisan unsa. Kini dili makahimo sa bisan unsa gamit ang iyang kaugalingong kapuputon. Busa giluwas sa Dios ang kadaghanan sa mga fetus nga namatay o giabort sa kini nga yugto or stage. Dinhi giingon nako nga kadaghanan kanila ug dili tanan. Kini tungod kay adunay pipila nga dili maluwas. Sa ingon ni ana, ang kahimtang diin sila gipanamkon sa hilabihan kadaotan nga kinaiya nga dili sila makadawat sa kaluwasan sa bisan unsang paagi. Kung ang ilang mga ginikanan mo barog batok sa Dios o magtigom og daghang kaayong kadautan, kanang daotang kinaiya ipasa ngadto sa fetus. Apan kini usa ka talagsaon nga kaso. Og kadaghanan sa mga fetus nga namatay sa taguangkan kay kasagarang maluwas. Apan bisag naluwas na sila, dili sila makaadto sa langit nung mga puloy-anan nga anaa sa gingharian sa langit. Tungod kay namatay sila bisan sa wala pa sila matawo. Wala sila moagi sa pag-ugmad sa tawo sa yuta. Moadto ra sila sa ibabaw nga lubnganan ug alang kanila dili kini temporaryo nga puy-anan. Bisan human sa paghukom sa dakong puti nga trono, dili sila makasulod sa langit ng gingharian, kundili magpabilin sa ibabaw nga lubnganan hangtod sa kahangturan. Kung moadto sila sa ibabaw nga lubnganan pagkahuman sa ilang pisikal nga kamatayon, ang ilang espiritu sama sa usa ka blanko nga papel nga walay nakasulat niini. Busa hangtod nga ang Ginoo mobalik sa kahanginan, sila pagatipigan sama sa mga fetus sa ibabaw nga lubnganan. Ingon nga sila anaa sa sabakan sa ilang mga inahan. Unya, sa dihang ang mga magtutuo magsulob sa nabanhaw nga lawas sa panahon sa ikaduhang pag-anhi sa Ginoo, diha sa kahanginan, kini nga mga fetus makabaton usab og bag-ong mga lawas nga angay alang sa ilang mga espiritu. Dinhi ang bag-ong mga lawas kay mao ang espirituhanon nga mga lawas nga lahi sa pisikal nga mga lawas dinhi sa yuta. Apan ang ilang mga lawas dili sama sa espirituhanong langitnong mga lawas, sama sa lawas sa Ginoo o sa mga magtutuo nga nabuhi dinhi sa yuta.
Sila makabaton sa mga lawas nga mausab ug motubo. Kini nga lawas mao ang lawas sa usa ka gamay nga bata sa sinugdanan. Apan kini motubo sa usa ka higayon aron mahimong lawas sa usa ka hamtong. Apan ang lawas kay dili matigulang ni mahimong sama sa tigulang. Kini muhunong sa pagtubo sa labing tukma nga panahon. Bisan tuod ang ilang mga lawas mitubo og nahimong sama sa mga hamtong, ang ilang espiritu kay susama sa blanko nga papel. Sa ingon ni ana, ilang naangkon ang kahibalo sa kamatauran samtang sila nagpabilin sa ibabaw nga lubnganan hangtod sa kahangturan. Ug sila nagpadayon sa pagpuno sa ilang mga blanko nga espiritu. Kung imong hunahunaon si Adan sa dihang siya unang gilalang og nagpabilin sa tanan sa Eden, masayon alang ninyo nga masabtan kini. Sa dihang gilalang si Adan, siya adunay espiritu, kalag ug lawas. Apan ang iyang lawas lahi sa nabanhaw nga espirituhanong lawas. Ug usab, ang iyang espiritu samara sa usa ka blanko nga papel. Tungod kay siya walay bisan unsa nga kahibalo. Ang Dios naglakaw uban kaniya ug mutudlo kaniya sa daghang espirituhanon nga mga butang. Syempre, niining duha ka mga kaso, wala sila gipaagi sa pag-ugmad sa tawo dinhi sa yuta. Apan ang ilang mga kalag nga namatay, isip nga mga fetus kay mas ubos kang Adan. Kini nagpasabot nga si Adan gilalang nga walay bisan unsa nga daotan. Apan ang mga fetus adunay mga makakasala nga kinaaya nga napasunod gikan sa ilang mga katigulangan. Sa dihang akong gipatin-aw mahitungod sa rason ngano nga ang ibabaw nga lubnganan kinahanglan nga anaa, una akong mingon nga kini tungod kay ang ibabaw nga lubnganan mao ang hulatanan nga dapit alang ni adtong mga tawo nga maluwas sa panahon sa wala pa sila moadto sa langitnong gingharian. O gusab ako miingon nga ang ibabaw nga lubnganan kay mao ang walay katapusan nga pulayanan alang ni adtong mga kalag nga dili makaadto sa langitnong gingharian. Ang mga kalag niini nga mga fetus magpabilin sa ibabaw nga lubnganan hangtod sa kahangturan. Ang ilang kinabuhi sa ibabaw nga lubnganan kay dili malipayon ug kulang sa bisan unsa, apan kini nga mga kalag dili makatagamtam sa tinuod nga kalipay nga gitagamtam sa mga anak sa Dios nga miagi sa proseso sa pag-ugmad sa tawo. Nang hinaot ko nga magpasalamat ka sa pag-usab nga makaagi ka niining proseso sa pag-ugmad sa tawo ug makasulod sa langitnong gingharian. Minahal nga mga kaigsunan diha ni Kristo. Sunod, unsa ang sumbanan sa kaluwasan alang sa mga bata nga bag-ong nataw hangtod sa 5 ka tuig. Ang kaluwasan niining mga bataa kay kasagarang gidesisyonan sa pagtuo sa ilang mga ginikanan. Hilabi na sa pagtuo sa ilang mga inahan. Kung ang mga ginikanan adunay hugot nga pagtuo sa pagdawat sa kaluwasan o pagpadako sa ilang mga anak sa hugot nga pagtuo, ang mga anak makadawat gayud og kaluwasan. Apan syempre, tungod lang kay ang mga ginikanan dili motuo sa Dios, wala kini magpasabot nga ang ilang mga anak dili maluwas. Sa makausap pa, ang gugma sa Dios gipakita diha kanila. Kung kadtong mga bataa wala namatay apan nakahimo sa pagtubo ug nakadungog sa ebanghelyo, ang Dios na hibalo kung sila madawat ba o dili sa Ginoo. Busa ang paghukom sa konsensya gipadapat usab kanila. Apan kung ang mga ginikanan walay pagtuo sa pagdawat sa kaluwasan ug ang mga anak dili moagi sa hukom sa ilang konsensya, unya sila dili maluwas ug sila mahulog ngadto sa ubos nga lubnganan. Bisag gagmay pa sila, magantos sila sa makakalisang nga mga silot sa ubos nga lubnganan hangtod sa kahangturan. Sultihan ko kamo pag-usab sa ulahi, apan kadtong mga bataa nga namatay sa wala pa moabot ang ilang pagkabatan-on, sila dili mahulog sa linaw nga kalayo o sa linaw nga sopre, bisan human sa katapusang paghukom. Alang kanila, sa diha nga sila mopili sa ilang pagtuo, sila maimpluwensyahan sa ilang mga kahimtang, labo pa sa ilang kaugalingong kabubuton, ug sa ingon ang Dios nagpakita og kaluoy alang kanila. Kadtong mga ginikanan nga adunay mga anak, kinahanglan nga ibutang sa hunahuna nga sila kay pisikal nga imong mga anak, apan sila usab bilinhon nga mga kalag. Nang hinaot ko nga inyong masabtan kung unsa ang tinuod nga gugma para alang kanila ug gihatag kanila ang tinuod nga gugma nga mao ang espirituhanong gugma.
Sa ato pa, nang hinaot ko nga tudluan nimo sila sa pagigugma sa Dios ug pagtanom sa tinuod nga pagtuo kanila. Ang Dios manubag kanimo sa kaluwasan diha sa imong mga anak. Nang hinaot ko nga masabtan nimo kung ngano pinaagi sa mosunod nga kaso, kini nahitabo sa dugay na nga mga panahon. Ang magtiayon dili makabaton og anak, ug sila nanaad atubangan sa Dios ug nagampo. Sa ulahi sila nanganak. Apan sa dihang ang ilang anak nagtungha na sa Manmin Kindergarten, namatay kini sa aksidente sa trapiko. Sumala sa gipahibalo sa Dios kanako, ang musunod mao ang rason nganong gikuha siya sa Dios. Human sila mga anak, ang magtiayon nagkinabuhi og matinumanong Kristohanong kinabuhi. Apan sa paglabay sa panahon, nausab ang ilang mga hunahuna. Nagsugod sila sa pagpalayo sa ilang mga kaugalingon sa Dios ug nagduduha pa sila nga ang bata kay gihatag ba sa grasya sa Dios. Tungod sa mga ginikanan, ang bata dili makatungha na sa Manmin Kindergarten. Kaniadto nag-awit lang siya og mga awit sa pagdayig. Apan karon, nagsugod siya sa pagkanta sa mga sikat nga kanta sa kalibutan. Nagsugod usab siya sa pagpalayo sa iyang kaugalingon sa Dios. Hangtod ni adtong panahon na ang bata adunay pagtuo nga makadawat sa kaluwasan. Apan kung biyaan siya ni anang paagiha, nawad-an siya sa iyang pagtuo ug dili makadawat sa kaluwasan nga nagsunod sa mga ginikanan. Niini nga sitwasyon, gikuha sa Dios ang iyang espiritu aron siya maluwas ug ang iyang mga ginikanan usab adunay higayon sa paghinulsol. Hinaot nga inyong hinumduman nga ang mga kahimtang karon sa inyong pagtuo makaapekto sa kaluwasan sa inyong mga anak sama niini. Minahal nga mga kaigsuonan diha kang Kristo. Karon, unsa ang sumbanan sa kaluwasan alang sa mga bata gikan sa 6 ka tuig ang edad hangtod sa 12 ka tuig sa wala pa sila sa ilang pagkabatanon. Gikan sa edad nga 6 hangtod sa wala pa ang ilang pagkabatanon, sa diha nga sila makadungog sa ebanghelyo, sila adunay katakos nga pagpangatarungan og pagsabot sa ilang nadungog. Dili tanan kanila, apan sa kadaghanan nga mga kaso sa niining edada, sila makapili sa ilang kaugalingong pagtuo uban sa ilang kaugalingong kabubuton. Syempre, ang edad nga 6 ug 12 dili klaro nga edad. Kini ang labing kasagaran nga gidaghanon sa mga tuig alang sa mga edad sa kadaghanan nga mga bata. Sa pagkatinuod, ang pisikal ug mental nga pagtubo sa matag bata lahi sa usa ngadto sa usa. Dinhi ang hinungdan mao kung makapili ba sila o dili sa ilang kaugalingong nga pagtuo sa ilang kaugalingong nga kabubuton. Kasagaran ng mga bata gikan sa edad nga 6 anyos makadawat sa ebanghelyo sulod sa ilang kaugalingong panabot sa pangatarungan. Ug busa ang ilang kaluwasan gihukman sumala sa ilang kaugalingong pagtuo. Kung ang pagtuo sa mga ginikanan kay maayo apan dili nila matanom kanas nga pagtuo sa ilang anak ug ang bata dili motuo, ang bata kinahanglang mahulog sa impyerno. Kung ang mga ginikanan dili magtutuo ug kung ang bata wala modawat sa Ginoo, unya lisod kaayo alang sa bata nga maluwas. Busa, ang mga bata gikan sa edad nga 6 anyos makapili na sa ilang pagtuo pinaagi sa ilang kabubuton. Bisan pa niana, unsay rason nga adunay kalainan tali sa mga bata sa kini nga gupuha sa edad sa hamtong nga mga young adult. Kini tungod kay ang paghukom sa konsensya kay gipadapat sa mga pipila ka mga bata sa wala pa ang ilang pagkabatanon. Bisan tuod sila adunay rason sa ug determinasyon nga makahimo sa pagpili sa ilang kaugalingong pagtuo. Sila kay ubos gihapon sa kontrol ug impluwensya sa ilang mga ginikanan. Dili gid sila makapili og usa ka butang o makahimo og usa ka butang nga bug-os base sa ilang free will o gikonsiderar sa Dios kini nga kahimtang ug naghatag siya og laing higayon sa kaluwasan pinaagi sa paghukom sa konsensya. Sa unang mga hari kapitulo 14, atong makita ang usa ka panghitabo nga nagpakita kung unsa kabilinhon ang matag kalag ngadto sa Dios. Bisan tuod kini kay usa ka gamay nga bata, si Jeroboam ang unang hari sa amihanang Israel adunay anak nga lalaki nga ginganlang og Abias.
nasakit kining bataa. Aron mahibaluan kung unsa ang mahitabo sa bata, gipadala ni Jeroboam ang iyang asawa didto kang propeta Ahiyas. Ang Dios mihatag sa iyang pulong ngadto kang Jeroboam. Ang Diyos miingon nga si Jeroboam nakighagit sa Diyos sa kasuko pinaagi sa pagbuhat og labaw nga dautan kaysa tanan nga sala pinaagi sa pagsimba sa mga Diyos. Tungod niini putlon sa Diyos ang tanang lalaki gikan sa balay ni Jeroboam ug ang Diyos miingon nga ang anak ni Jeroboam kinsa nagmasakiton mamatay apan siya maluwas. Diha sa unang hari kapitulo 14 bersikulo 13 kay nag-ingon ug magbangutan alang kaniya ang tibuok Israel ug ilubong siya sa banay ni Jeroboam siya ray makahatag ug gustong paglubong kay siya lamang ang nakapahimuot sa Ginoo ang Dios sa Israel. Bisag ang iyang mga ginikanan mibarog batok sa Dios ug ang iyang balay kay gitunglo, giluwas gihapon sa Dios kining bataa. Bisag unsa pa ang gibuhat sa iyang mga ginikanan, tungod kay ang anak kay maayo. Bisan pa sa mga paglutos gikan sa iyang mga sakop sa pamilya, usa sa mga babaye nga member sa among simbahan ang nanguna sa usa ka matinud-anon nga Kristohanong kinabuhi, gikan diha sa iyang pagkabata. Siya adunay infantile paralysis ug siya kinahanglan nga magkiang-kiang ang iyang tiil. Bisan pa ni ana siya makugihong mitambong sa simbahan bisan tuod kaniadto moabot ang panimbahon og usa ug tunga ka oras. Dili lang sa Domingo, apan matinud-anon usab siya mitambong sa pagsimba sa mga estudyante. Human sa pagsulod diha sa kolehiyo, siya mitambong sa usa ka revival meeting uban sa hugot nga pagtuo. Gidawat sa Dios ang iyang pagtuo ug mga debosyon nga iyang natigom hantud ni anang adlaw sa dihang gihimo sa Dios ug normal ang iyang mga mubo nga mga bitiis. Sa samang paagi, bisan ang gagmay nga mga bata sa elementarya makahimo sa pagdawat sa Ginoo ug sa pagdawat sa balang espiritu sa dihang sila makadungog sa ebanghelyo nga giwali sa simbahan. Ang Dios nahibalo sa sulod sa kasing-kasing kini nga mga bataa. Sa diha nga sila mitubo o sa dili ubos sa impluwensya silang mga ginikanan, ang Dios nahibalo nga sila magadala sa usa ka matinumanon nga Kristohanong nga kinabuhi. Kung kini nga mga bataa mamatay samtang sila anaa sa ilalom sa pagdumala sa ilang mga ginikanan, ang Dios motugot kanila nga makadawat sa kaluwasan pinaagi sa paghukom sa konsensya. Apan kadto nga mga bata nga wala modawat sa Ginoo ug wala makapasar sa hukom diha sa konsensya kay dili gayud maluwas. Kung sila mo dako og mahimong mga estudyante sa middle school, sila makapili kung unsay ilang gituuhan nga tinuod bisan pa sa impluwensya sa ilang mga ginikanan. Sa kini nga edad, bisan pa gikontra og gilutos sila sa ilang mga ginikanan, dapat nila huptan ang ilang pagtuo kung matuod nga nagtuo sila. Kini tungod kay gikan sa edad sa pagkabatan-on, ang kaluwasan gihukman dasi lamang sa pagtuo sa matag usa. Minahal nga mga kaigsunan diha kang Kristo. Ang kaluwasan sa gagmay nga mga bata sa kadtong mga bata nga wala kaayo na hibal-an kay gihukman kung unsa nga klase sa mga tawo ang ilang mga ginikanan ug unsa nga klase sa mga makakasala nga kinaiya ang ilang nasunod gikan sa ilang mga katigulangan. Kung ang mga katigulangan nagbuhat og daghang dautan ug nagsimba sa mga Diyos-Diyos, usahay ang ilang mga bata kay matawo nga adunay sakit sa pangisip o mga kahuyang sa pangisip. Ang uban kanila mahimong nasudlan o nayawaan sa bata pa kaayo. Ug kinitungod kay ang mga kaliwat kay naimpluwensyahan sa espiritual sa ilang mga katigulangan ug sa mga ginikanan sumala sa hustisya. Diha sa Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 9 hangtod sa 10 kay nag-ingon, 9, ayaw kamo pagyukpo og pagsimba kanila kay ako ang Ginoo nga inyong Dios igihan. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako ug ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikaupat nga kaliwatan. Diha sa 10, ang nagigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo o higugmaon ko hangtod sa linibo nga mga kaliwatan. O gusab diha sa unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 14 kay nag-ingon, kay ang mga bana nga dili magtutuo gidawat sa Dios pinaagi sa pagkahiusa ngadto sa iyang asawa ug ang asawa nga dili magtutuo gidawat sa Dios pinaagi sa iyang pagkahiusa ngadto sa iyang Kristohanon nga bana. Kung dili paingon niini mahisama unta ang ilang mga anak sa mga dili magtutuo, apan ni anang kahimtanga gidawat sila sa Dios.
Kini nagsulti kanato nga kung ang mga ginikanan dili magkinabuhi sa hustong Kristohanong pagkinabuhi, lisod alang sa ilang mga anak nga makadawat sa kaluwasan. Apan ang angay natong hinunduman mao ang Dios dili gayud mobiya sa niadtong nagsampit sa ngalan sa Ginoo. Bisan tuod sila natawo uban ang dautan nga mga kinaaya og natawo sa usa ka pamilya nga halabihan ka dautan, ang Dios nag-abli gihapon sa dalan sa kaluwasan kung sila matinunghaon nga mangita sa Ginoo. Busa kung kita adunay mga bungbong sa mga sala nga gibuhat sa atong mga katigulangan, kita kay adunay paghinusol ug gub-on kadtong mga bungbong sa sala ug maningkamot sa pagkinabuhi sa kamatuoran kutob sa atong mahimo. Tingali dili kini sayon sa sinugdanan, apan kinahanglan kitang mosalig sa Dios ug bugunit kaniya. Ang Dios sa gugma siguradong motubag sa niadtong mga kalag nga molihok sa inganing pagiha. Apan sa pipila ka mga kaso, ang mga bata na tawo nga adunay mga depekto sa pangisip o gisudlan sa demonyo tungod sa ilang mga katigulangan ug sila dili makabaton og pagtuo sa ilang kaugalingong kabubuton. Niini nga mga kahimtang ang ilang mga ginikanan ug mga sakop sa pamilya kinahanglan nga maghinusol sa atubangan sa Dios ug magpakita sa matang sa mga buhat sa pagtuo nga magpalihok sa kasing-kasing sa Dios. Kung kana nga gugma kay tinuod, ang Dios sa gugma modawat sa ilang pagtuo og debosyon ug moagli sa dalan sa kaluwasan alang niadtong mga bataa. Busa, nang hinaot ko nga imong mahinumduman nga importante kaayo alang kanimo ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios, dili lamang alang sa imong kaugalingon, kundi alang sa imong mga anak. Panapos, mga kaigsuunan ko diha kang Kristo. Ang Hebreo Kapitulo 11 versikulo 6 kay nagingon, walay makapahimuot sa Dios kundi pinaagi sa pagtuo. Kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud nga motuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Ang gahom sa Dios nga mangbubuhat makahimo sa mga butang nga dili mahimo sa mga tawo. Kung kita makapahimuot sa Dios uban sa hugot nga pagtuo, bisan tuod kita nataw uban sa daghan nga kadautan sa kasing-kasing, ang Dios makahimo sa pag-usab sa atong kasing-kasing ngadto sa usa ka maayo nga sulod nga kasing-kasing. Ang Dios unya maghatag kanato sa maayong mga puloy-anan sa langit ug daghang mga ganti sumala sa atong mga binuhatan. Ang Dios nagtultol kanato ngadto sa kaluwasan uban sa iyang lapad ug halalom nga gugma nga dili masukod sa mga tawo. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo mosalig ni ana nga gugma ug mugunit sa mas maayo nga langitnong mga puloy-anan kada adlaw.